Henesis Kapitulo 5. Mao kini ang talaan sa mga kaliwat ni Adan. Ang tao gibuhat sa Dios sama kaniya. Gibuhat niya sila nga lalaki o babae o gipanalanginan niya sila o ginganlan niya tawo. Sa nagpanuyogo na si Adan og 130 na tao ang iyang anak nga lalaki nga liwat kaayo niya o ginganlan niya Sit. Human matao si Sit, nakaabot pagayod si Adan og laing 800 katuig og nakaliwat siya ubang mga anak. Namatay siya sa panuigong 930. Sa nagpanuigo na si Sit og 105 na tao ang iyang anak nga lalaki nga si Enos. Ug nabuhi pa si Sit og laing 807 katuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 912. Sa 90 na ang panuigo ni Enos. Nataw ang iyang anak nga lalaki nga si Kenan ug nabuhi pa si Enos og laing 815 katuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 905. Sa 70 na ang panuigon ni Kenan. Nataw ang iyang anak nga lalaki nga si Mahalalel ug nabuhi pa si Kenan og laing 840 katuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 910. Sa 65 na ang panuigon ni Mahalalel. Nataw ang iyang anak nga lalaki nga si Jared. Si Mahalalel nabuhi paglaing 830 katuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug unya namatay siya sa panuigong 895. Sa 162 na ang panuigo ni Jared, nataw ang iyang anak nga lalaki nga si Enoch ug nabuhi pa siya laing 800 katuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 962. Sa 65 na ang panuigo ni Enoch, nataw ang iyang anak nga lalaki nga si Metusela. Human mataw si Metusela, si Enoch nagkinabuhi nga matinud-anon sa Dios sulod sa laing 300 katuig og nakaliwat siya ubang mga anak. Miabot ang iyang panuigon og 365. Nagmatinumanon siya sa Dios og sa tibok niyang kinabuhi. Unya wala na siya igkita kay gikuha man siya sa Dios. Sa 187 na ang panuigon ni Metusela, nakaliwat siya lalaki nga si Lamech ug nabuhi pa siya laing 782 katuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigon nga 969. Sa 182 na ang panuigon ni Lamech, nakaliwat siya lalaki ug miingon siya, kining bataa mao'y makahupay kanato sa kabudlay sa atong paghago tungod sa pagtunglo sa Ginoo sa yuta. Busag ginganlan niyag Noe ang bata. Nabuhi si Lamech og laing 595 ka mga katuig og nakaliwat og ubang mga anak ug unya namatay siya sa panuigong 777. Sa kapin na sa 500 katuig ang panuigon ni Noe, nakaliwat siya tulo ka lalaki nga si Sem, si Ham ug si Japhet.